nindot kaayo nga tan-awon nga dikan kita sa laing-laing mga parokya apan nagkahiusa kita sa usa lamang ka Dios o sa kasimbahan o usa ka pagtuo. Maayong buntag natong tanan. Mao kini ang hagit kanato nining panahon nga gitawag kita nga mahimong simbahan nga synodal church. Usa ka simbahan nga mugawas sa iyang kaugalingon pagpangita sa nawala. Nga dili lang siya simbahan sa mga matarong, apan simbahan sa mga matarong nga nangita sa mga nawala. Ug kana ang gusto nato nga mahimong espiritu sa ato ang mga parokya. Simbahan nga nagpagkamana. Simbahan nga apli para sa tanan. BEC is the fulfillment of a synodal church. Ang BEC mao'y katumanan sa usa ka synodal nga simbahan. Kung ang panagiusa mao'y magpasayon sa atong panaw, kung ang atong panaw mao'y sukaranan sa atong misyon, diha sa BEC nahimong konkreto ang usa ka synodal nga simbahan. Mag-uban kini silang tulo: panagiusa, panaw, misyon.